kita naman yung panahon na yun. Huwag naman juga kwarta niya. Nanugor ba ito kung anak nga magpadarog duaan ko, no? Magpapalit siya, makaon pa dyan. Huwag mo kitag kwarta ron. Asa mga ngitag paagi niya, no? Tambay-tambay sa kuwari. Mintas tanto nga naguna-una pa kung gusto pamagi na ko ron. Gusto kwarta ko ron. Sus, huwag pa yung kitag pamagi. Saam na ako niya. Pagkita dyan kong kwarta niya ron. Laban na akong una-una. May pag ikatog na ning problemahan eh. Basig inigmatan ako, kita na kong kwarta. Papi! Uy, papi! Alat! Uy, Minggoy! Good morning! Papi! Oh! Ritoy! May kadaka! Ate, orang bersulbar. Pula masuk kwarta dia, Bi. Masuk kwarta gitu deh. Kwarta? Semua kay kwarta ay nagsurisuro gay ko para makita tag kwarta. Papi. Sige na dong Ritoy. Pula mo na ko dia, Bi. Ako lang tong ilisan na og makakwarta ko. Nga ugma siguro ilisan ako na. Sige na, pula mo na ko. Ay kabalaka og daagan ni tao maabot dire. Makwarta lang ita. Ako yung mga tagpagi. Papi. O sige, unsa man nga pamagi? Nga makakwarta ka, dali kay kinahanglan ako kung kwarta ron. Pastilan paghuwat kay patay customer. Papi, oy, ay na papi sit. Okay. O sige, siguro abi na. Kay kinahanglan ako jud ako kay kwarta ron. Goy, unsa man siya? Musig nabuang. Wala siya. Si Ritoy, mo na bagitang majikiro diri. Sikiro na siya? Mo na bagitang majikiro lagi. Lagi. Papi. Unsa man na? Iro. Papi. Bro, niluta ko na nagod. Pati ang iroan. Ngisip gina. Pagyo. Okay, ito man ang klaro. Sa nalaki? Si Bayi na agri tutoy. Bawa ka? Kanang iro bright kan ni. Bawa na akong kamot nya man ako jump. Mulay ang pikas. Bawa ka? Kanang iro bright kay ni. Pero kay ngom ka bright na. Bright la school ni sa Rimsi. Mao din bright. Kay si Remse day. Rimsi. Pwede di kapta. Kani, pag nanong kamot niya, man ako jump. Mulay ang pikas. Ay man. O pagani, excited. Alexa, ha? Abi na ko. Abdi kay Roan. Papi, jump! Kani si Papi, ganaan ako na yung kamot niya, man ako jump. Mulay ito pikas. Kani hero. Right, ito yan. Iya do be. Sige. Papi, jump! Lah, bright ni Papi uy. Wala pagani na pa Rio. Pakalayat. Sa banay. Sana naman, excited po na mo. Taro na pa. Ha? Papi, jump! Oh, bakit ni unsa? Bakit ni unsa? Tambalik ko na. Sige. Papi, jump! Oo, di ba? Oh. Kita kun balik na yon. Anak na. Bayad ka no? Katog mailad ko yung buhang nga ka. Tinulo na gina kang kuan. Napay lain. Unsa man pod? Sayaw. Sayaw? Mo sayaw ni ako papi. Sayaw. Ha? Papi. Dance. Ay, Pelimon. Ay, pag-apel kay mao. Wow. Sana naman tao. Sana tao rin ero ano yung wow. Oo, lagi na. Papi na. Nakairo ah. Wa. Nakairo? Wa. Sakto ibaligyan ako ni. Bilang sana. 500 na. 600 na lang. Sandin? Oh, bayaran Kapayon na yun. Kapayon na na. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oh. Pati mo na. Taisa na ko nung mga kita kwarta dre. Huwag mo kita iro na rin. Pinang kwarta me. Ay, nakakiro. Ay, naya po. Bang buang mo tingali ka. Mamaligya ang kagiro nga way iro. Tiga kwarta nga. Way kwarta. Reklamo. Relax and take notes while I take totes of the marijuana smoke. Throw you in a choke, gun smoke. Biggie smoke for mayor. The